morning. Nining time mga guys, Bernice. Dispira sa kapistahan guys sa among lungsod sa Valencia. Bunta pang sayo guys, ni gawas na ko. Nindot kay tanan ang palibot guys. Ato makita guys nga ni tunga na si Haring Adlaw. Gapaila nga dakong init rong adlaw guys o manghinaot nga way gyuy-uwan nga moabot. Kay mao anay ting bisita sa atong mga kahigalaan guys, sa atong mga suod nga pamilya. Mananda sila guys sa pag-uli-uli dinhi sa lungsod sa Valencia. Sakto na ba ito zamo? Labi na sa akong mga apo guys. Mga tao guys, puro busy. Ato ba makita guys nga atong mga palibot, doon na po'y daghan po ilang mga bisita guys. Mo ni kayong tanan mo karon sa may suba. Doon na po yung mga barkada sa mga anak guys. Kay mga ulitaw lagi, kasagaran po ulitaw po ilang mga bisita. Hago David, tuwa na? Wa naman ko kaabot. Kalit lang nilabay ang sakyanan sa Coast Guard guys. Akong gitan-aw. Kusog kayong dagana Murag si Berto galing na kapadagan. Panahon man karon sa paglibod. Nag-usaw maani guys mga apong babae. Once a year man magtapok mi, mao ni sila guys sa mga apo na asud sa kong kwarto. Bisa mo sakay na ali ko. Wa jam mo kay gamay ra yan sakay. Barosel. Asa ka sakay day papa? Ano man? Mabasa lamang kag dagat sa mo bangka. Ako di ko muubang kay init. Kaayo. Oh. Ay, dungagi pa ba? Kana mo hatag kay na ay mo anhi, wa ko ipalit. Ito. Asa din Mrs. Ron? Una-una na to ba?
A few moments later. Manong gahukas ka? Ha? Wala, mag-sunburn ka ana. Kapag galing ni gasolina, sa tulin nyo. Pero okay ra ito kana mo chairman. Motor ka? Motor ka? Ba, tumatagay. Wala ron. Luslusin na ako. Luslusin. Ang importante ay magagamit. Wala gabi. Katawanan. Ano ba? Sumo ba ka ng ubat? Siga. Wala gabi. Lakaw kayo. Sige. Nining time mga guys. Andam na sila si Bert. Human nila og paniud to, giandam na nila ilang sakyanan padung sa Badyang, sa Kutkutan. Kay adto man magsugod guys, adto dawata ang senior o ngadto sab sa boundary. Kumasayop. Adto po dawata guys, dayon retso na ang senior Santo Niño nga ibaklay padung na dito sa church. Mao ni nga wa ko muban ani guys kay arang hangina. Itagam ko sa naging tuig guys nga gitwas tubasan mi og baod. Kay di mabangbang ang hangin. Di mahinong kayo kuyaw kay dako man ang sakayan lamang kay kanang pagdasmag sa bawod mabasa jud ka guys. Mo nang nitagam ko kay basin og heat stroke sabta guys kay ang inita. Idara na guys di na maayo magpainit. Kasagaran sa mga senior mag-amping na mo sa panglawas. Obligado lamang sila si Bert ani pag attend sa procession guys kay kapistahan man di man jud ni siya mahimo og mo sipyat mutambong jud ni siya na jud ni siya sa procession. Daghan na ngadto dito sa may Kutkutan guys kay ato mamagtapok. Sila si Bert mapay pagkapangandam padung didtong dapita. Kaban siya mga anak guys, si Alex og si Alvin. Ang ubang mga kabataan ako guys, wa mo pa rin. Si Alvin rin og si Alex og si Alberto Senior. Mao ni bari guys. Pasalamat
Magpapasalamat sila sa senior guys kay niabot pa sila nining maong tuig 2025. Di ba? Nabot din ako mga ang tao, halos ma-traffic, di na halos kaagay kasi hindi. Hindi pa lang Ani ana guys, atong makita ang pagpared sa Senior Santo Niño. Viva Pit Senior. Ngayong pagprosesyon Senior Santo Niño. Ha? Makaabot. Lagi kay padakaan man. Na, padaplin sila no? Na, daplin na? Oh. Dua kadagko gaw na. Di ba mo nang gisaktan berto nang isa? Murag mama tingali. Adili puti man, puti. Nakanas na. Ang kuwan kadto sa krusyal tagaan. Oh, anas, kutkutan kan maniko ray kusog manguban. Viva Senior Santo Niño. Wa may mo uban kay baod. Aram ni kay mo na sila ni kuwan ra. Kita ko asa lolo. Nas dapat sa senior. Sige mao. Uy, di mama klaro oy. Oh. Ha? Mura maputi to, di makita. Murag jamo bitaw. Mama, punisig ko to. Ora gabugsay no. Ay, bade puro. Dili sila mawa si Papa day na nang tungod sa senior day. Kay og naay mga kuan ana. Nay mga kakulian sila may mo kuan. Terus palupa. Ilan daw palupa. Pasensya na guys, og maora joy lingaw ni karong adlaw guys. Kay wala kita ka lugar kay di una pa tay mga bisita ginabi may so maora ni ako ang gikahatag og lingaw ninyo guys kabayan sa euphobia sa amo ang kadagatan. So bye.